sa mga mahilig mag-food trip diha ani ay potahe nga gitawag og bakagan nga nahimong instant favorite sa mga tao ang sinabaw nga kalabira sa baboy. Ato kining tilawan kining lamian nga bakagan sa Talamban niining Dakbayan sa Subo. Ani ang report. Kinsay nag-ingon nga dili na mapuslan ang bakagan o ulo sa baboy nga napanita na kay gihimong sisig. Sa usa ka gamay kadanan, ang bakagan ang blockbuster hit sa mga kumakaon. Sa sabaw pa lang, winner na. Samutan pa sa unod nga nakapilit niini nga hilabihan kahumo. Gituyo nila nga dunay mahabilin nga unod aron do na usay lami nga maingkit ang ilang mga suki. Perfect kaayo kining ipari sa mais nga kanon. So mo ni ilahang bakagan, ilahang tatak diri, and ito ang tilawan. So kung ato makita, humo kayo ang iyahang unod. Ulo siya sa baboy pero daghan o unod. And mo ni ilahang gidugok din eh, silang mga suki. Kaya karoon, nahurot na magani ilahang kuan. Ang bukog, nahurot ang bukog sa mutang unod. Oh, dila na nabiligin ako. Mis katontang kuan, bukog yun nga, bakagan yun. Gawa sa bakagan, doon na usay palbakwa o ang tatak-bisdak ng mga putahe. Oops, dili lang mga lokal kundi apil kining European man ang napihag sa pagkaong binisaya. It's very lami. Mara ba, bakagan na ba sa mo ang kasing-kasing na itestimonya nga lami ang among linutuan? Take note. Gawa sa lamian nga pagkaon, mas lami ang presyo nga gitawag nila og pandemic price. Ang bakagan, 40 pesos lang nga good for tuna. Ang balbakwa, 30 pesos lang. Dili ka sila maalkansi niini. Tungod kay pandemic man gud, no? Dili kayo daghan ang mga tawo nga kadabitong naay ilahang panginabuhian. So bisan pag wala kay trabaho, kun naa ka diri mo kaon, makakaon jud ka og babusog jud ka. Basta pagkaon, dili yod magpaawahi ang kalami sa mga tatak nga binisaya. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balita, Bista.